Hoy, Pitoya! Oh no! Asa akong resibo? Imo nang i-withdraw ba? Ora, tanga man. Tagam! Yo, namuntag ma'am. Ano na to kung kuhan ticket sa papatag ako? Oh, nana diri ah. Kaysa ha, kadali lang. Oh, ayo. Guwapa lagi karon ma'am. Kasi pangadarit dadong, kinanak ko yan ako dalaga. Daradong oh. Ay, kaanay naman din day. Bayad na ni. Si mo resulta nun niya ba makadaog pa ko. Di ba, maturo ko? Hala, may resibo. Mupatad ba unta ko? Kanina lang, di na ako mupatad. Uy, naagi punit si Bituya. Unsa kaya na ba? Purag resibo man sa lasto. Pero feeling jud na ako ba dili jud na iyaha kay dili man na siya mamatarig lasto. Ug kana, ug naay mangita ng resibuhan na matik itugan jud ako na si Bituya. Bantay lang jud ang Bituyahan aron. Uy, walay ka noy. Katong number mo nga gidamgo sa una ba, tong 057 ba to? Patdan ako ganina, uy. Minta magawas lagi to. Asa man resibo? Nah, lagi pre, di ka mo to, pre. Hala, pati. Oh, asa man resibo nimo? Patay, pre. Wang resibo, pre. Sayang kayo, 057. Murag magawas ito, bakit damgo bito nimo? Nah, pre, delikadong mudaog turon. Usawa man nato to? Nah, sige, pre. Balik ko na ko dito. Siguro na ko to nga. Wan, kuha na ko to sa sibuha to. Lalakaw-lakaw na. Tanga sa resibo, ma'am kuyog sa amo. Aram dito sa siguro. Ban, hagbang dito ba. Pag suno ko sa usa ba. Pero sisibutan mo, pre. Hoy Buknoy, unsay mo gipangita? Uy, katay kam nina. Nangita ko sa resibo ba kinawa lagi itong resibo sa lasto. Nah, tangaag gid sa resibo oy. Wa kita resibo dali kanay nahagbom. Bagor mo nilabay ko diri agon. Kita jud ko atong resibuha to. Tuang Bituya. Ay na, ano naman siya ha? Malamang nahulog, iya jud gipunit. Nahala, sige, kipagkitaon sa kong bituya. Sabi, patay resulta ng meron bay. Dito sulang kong lastuhan siguro ani. Ayo, ma'am. Ay sir, ikaw man day na. Congrats. Daog man day kay imong lasto eh. Barato be. Lagi. Sao na itong barato ni nawa man ako resibo, ma'am. Kamalasa man nimo sir. Uy, di nimo gibutang di ay. Ito mo paglako na ko, ma'am. Sudan ako kung kuhan ba, resibo sa bulsa, nahagbong man di ay. Hala, di ba na nimo ma-claim sir? Gulat ng resibo. Di po nimo hatag o kwartag yun. Siya na ito eh. Kwarta ng tato ba eh. Sige, sige, ma'am. Kaya pagkitaon sa ako, pagkitaon nga tao, ma'am. Kaya mo yung nakapunit sa kong resibo daw ba? Kumpiyansa ra jud kaayo. Asa kanya giluklok to iyang resibo. Ayo. Hi, ma'am. Unsay result? Hello ma'am. 057 ma'am. 057? Hala, hindaog ko, ma'am. Kuhaon ako. Ha? Nipatad ka diri ma'am. Wala mo kita nimo nga nipatad ka diri ganina. Kay patad. Uy, lisod pa buabot ra ni kalit sa kuha ang resibo. Ngay mo hamang gining issue ng resibo. Wala joy lang nipatad og 057 si Buknoy ra jud ma'am. Di jud ko mo limit ana sa imo kwarta ma'am. Pasensya jud kaayo. Pero time sak, nawala ba yung resibo ni Buknoy? Basig iyahan na ma'am. Unsay iyaha nga ganina ko nagpatad nimo ganina mga alas 10:30. Anong sa iyaha man ako may nagunit ang resibo ha. Ma'am, pasensya na jud kay hinumdum ko sa mga dagway sa namatad tulura ka buok. Ikaw wala jud ka nipatad diri. Swear pa. Unsa man gyud mo remit ka o imo hatag ka sa kuha o dili kay paarita ka sa kong giagaw nga pulis. Ah, sige ma'am ha, kalma lang ma'am. Paghulat sa ma'am kay magwa ko kwarta ma'am. Abot naman yung kas pulis sinuon. Kana ba? Di kay magdugay-dugay pa. Ako mo nagdala ng resibo mangita maglaing tao. Oh, diri ma'am oh, dara ma'am. Pero maningil gani diri ang tinuod nga kuan ma'am. Ikaw ang ingon ma'am ha. Strikta o. Strikta uy. Bahala ka diha basta kay ako nakubra na nako ni. Kwarta yun. Ma'am, kanang wala ni claim diri alain sa akong kuhan, ma'am. Number, ma'am. Wala timing jud kayo sir. Nadyo ni claim diri ah. Ambot babae ba to? Alanganin man. Naka-headband tapos naka-dress og white. Usa mo to, ma'am, kanang budlot o tiyan, ma'am. Nga dakong tutoy. Hala sir, positive jud kaayo. Imo man gurtong ka flame. Magma ko palagi. Si Bituya gini. Sige, ma'am. Sige, ma'am. Pagkitaon ako. Sus. Kwarta na cute. Kwarta na cute. Thank you. Kwarta. Orang budlot o. Lakaw ra gyud o. Karon lang ka. Hoy, Bituya! Oh, no!
Asa akong resibo? Imo nang i-withdraw ba? Usa resibo. Taka naman ka diha. Sana po na pati-katik din mo ay nata. Hinapkan man. Siya siguro nakuha ba? Ora, tanga man. Tagam. Igor na may pahilot yung daw ko eh. Aray!